Gipaslak sa prisuhan ang kanhing drug surrendery nga nasikop sa gipay-gayong bypass operation sa mga otoridad niaging Martes alas 9:24 sa gabi sa Purok New Bohol, Barangay Alegria, Alabel, Sarangani Province. Nasayran nga unang giila sa kapulisan ang suspect kasi alias Raymond, 32 anyos gani ni Kapuyo, ug residente sa Purok Upper Barangay Poblasyon sa maong munisipyo. Ang maong operasyon ang gilusad sa Alabel MPS kaabag ang nagkadaiyang unit sa kapulisan ilawom sa Sarangani Police Provincial Office nga nagresulta sa pagkasikop sa sospek. Kahibaluan nga ato sa operasyon, malampuso na palitan ang sospek og 2 ka puto sa gituwang shabu sa usa ka pusher buyer nga sakop sa operatiba nga iyang katransaksyon gamit ang bypass money. Wala usab nagduha-duha ang sospek sa pag-angkon sa kapulisan nga siya mibalik sa iyang bisyo tungod sa iyang mga barkada ug matud pa niini nga igo lamang siya ginasugo nga mopalit o ginadili nga droga sa Purok Silway, Barangay Nadiangas West, Jensan aron masustenir ang iyang bisyo. Sa kasamtangan ang drug surrendery ang balhog sa selda sa Alabel PNP o gikatakdang pasakaan og kaso kalapasan sa RA 9165 kon Comprehensive of Dangerous Drug Act of 2002. Mga katropa, likayi ang mga bisyo og paligunon ang panglawas. Tumar na sa Santon Plus Gold. Alang sa nagkiusap Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, ex-FM